Maghisgot tag kabulahanan. Ang atong nadungog karon ang version ni San Lucas. Pero ang mas popular o mas ato ang naandan ang katong version ni Mateo. Katong gitawag nato Beatitudes, Beatus, bulahan, maunang natay pulong nga beatification. Katong mga tao nga giilan nato nga nahimong bulahan sa gingharian sa langit, i-beatify. Ya pagkahuman ni anak canonization, gideklara nga santo o santa na sila. Maghisgot ta sa standard mismo sa kalibutan o unsay kabulahanan. Unsa man ang pag-ila sa kalibutan kung kinsa katong mga tao nga mga bulahan. Karon pananglitan, maingon ta ang kanang tao nga nagpuyong sa palasyo nindot nga balay bulahan. Ang katong mga tao nga nindot kaayong mga pagkaon, bulahan. Katong mga tao nga adunay mga luxurious nga mga sakyanan, bulahan. Mga tao nga naay sulod ang ilahang bankbook, bulahan. Mga tao nga daghan kaayo sila magkailaw, mga connections, bulahan. Mga tao nga naa sa puder, naa sila mismo sa politika meron, lingon tag bulahan. Mo na standard sa kalibutan. Pero magbantay ta kay naa po'y standard ang atong Ginoong Jesucristo, unya buot niya nga iangat ta sa kana nga level. Wala siya miingon nga dinhi sa kalibutan kinahanglang magbakho mo aron mangalipay mo unya dito sa langit. Wala siya miingon na kinahanglang pobre mo dinhi sa kalibutan aron unya madato mo sa langit. Nga kanang gutmon mo dinhi sa kalibutan aron nga mabusog mo sa langit. Nga wa mo'y tarong nga balay dinhi sa kalibutan aron nga makapuyo mo palasyo sa langit. Dili nato sabton ingon ana. Kay ang kalibutan gihimo sa Ginoo nga usa ka maayo. Kung mubalik ta sa Genesis, mauna ang gisulti kanato nga ang tanang kabuhatan maayo. Sa ato pa ang bahandi dinhi sa kalibutan, maayo dili dautan o at least neutral siya. Tanan nga mga butang nga naa nato dinhi sa kalibutan usa ka nindot gasa sa Ginoo nato. Nga kinahanglan atong gamiton alang sa dugang himaya sa Dios ug pagpasidungog sa iyahang ngalan. Apan ang nakalaot nato kung pananglitan dinha ratataman ang atong level sa kabulahanan, ang katong ipakita nato, katong iya lang sa kalibutan, o wala na tani angat-angat ngadto sa kasamahan sa Dios. Maunay delikado nga buhaton nato ang tanan aron lamang nga makabot nato ang mga kalipay dinhi sa kalibutan nga bisan ato nang gikompromiso ang atong kalag. Maunay delikado. So adunay posibilidad sa usa ka tawo nga nalipay na siya dinhi sa kalibutan, nag-enjoy na siya sa mga kalipay sa kalibutan, nga mag-enjoy po niya siya sa kalipay dito sa langit. Naapoy posibilidad sa usa ka tawo nga dinhi pa lang sa kalibutan, gihikawan na siya sa kalipay, ug labi na diyong mahikawan unya siya pag-abot dito sa langit. Naapoy posibilidad ni ana.
Mao na tan-aw nato unsa bang gayud kadtong mga kalipay, mga mithi ug hiyas nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Unya kini nga mga kalipay dapat dili siya mubabag sa atong pagkabot sa Dios nung kalipay. Sa dihang niingon ang ato ang Ginoo, bulahan ang kadtong masunugon, kay sila pagalipayon. Buot mapasabot niya na nga mangita yung tagpamaagi nga aron ta masubo din sa kalibutan. Unya kung naatay ikalipay din sa kalibutan, dapat dili ta malipay. Kay ato nang nagasto ang atong kalipay unya dito sa langit. Dili ingon ana. Kung dili samtang nakasinati kita kalipay din sa kalibutan, maningkamot kita sa pagkabot sa mas mulungtad nga kalipay. Nga dili nato ikambyo. Nga murabag atoan ang gastuhon daan, diri na lang ko sa kalibutan, magmantinir na lang ko ni ining kalipay din sa kalibutan, ug di na ko mangandoy pa sa umaabot kana mo'y pinaka delikado nga panghuna-huna sa tao. Nga kana bitong iyan ang ikambyo daan, i-inkas na niya ang kalipay. Kunya iyahan na lang gastuon dinhi, iyahan ang lipayon niyang kaugalingon din sa kalibutan. Nga nakakompromiso na hinuon sa ato ang kalag. Kanang maingon, kanang giingon dinhi, bulahan ang mga kabos. Magbantay tani ana. Kay usahay mas ato hinuong gidahig ang katong taong walay gipuy-an, nga galatagaw, nga nagpuyo siya dinha sa payag nga kung muulan, mga basa makahungod sila. Kana bang pagkakabos nga kanang halos usa ka adlaw kausa ra mo kaon? Mao ba nay buot pasabot nato sa pagkakabos? Dili naman na poverty, destitution na ug sukwahi na sa kabubuton sa Dios. Naningkamot ganit nga kitang tanan mag-enjoy sa kalipay dinhi sa kalibutan nga gihatag sa Ginoo. Aron nga sa pag-enjoy nato makatagamtam ug mag-desire pakitag mas lami-lami pa, mas lawom pa nga kalipay. So kani mga ginagmay nga kalipay nato dinhi nga natagamtaman sa kalibutan, magdala unta kanato sa pagtinguha nga makabot pa nato ang mas dako nga kalipay. Mao nay tuyo og tumong, di ta mangundang ang kining kalibutan gihatag kanato aron nga mag-enjoy ta ug atong pahimuslan nga makapalipay nato kanang kalipay nga makapasuod nato sa Dios. Kung dili itong kalipay nga makapalayo nato kaniya. Mao nay tuyo ug tumong. Mayani ang atong Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan aron nga kita makabaton sa kinabuhing dayon, nga atong kinabuhi magmadagayaon. Kung ato nang masinati dinhi sa kalibutan, salamat. Pero kung dili nato na masinati din sa kalibutan, ayaw kaguol, kay naa pa may ikaduha. Mao nay assurance nga gihatag sa ato ang Ginoo. Kung moabot na nato diri nga kalipay, salamat. Gamito nato na sa minaayo ug maningkamot ta nga mapalipay po nato ang ubang tao. Pero kung dili na moabot, pasalamat usab kita kay naa may umaabot. Sa kinabuhi ni Job, kung basahon nato sa libro ni Job sa Daang Testamento, gisultian kita nga si Job usa ka dato nga tawo. Unsa may timailhan sa usa ka dato kaniadto,
Nga daghan siyang mga karnero, daghan siyang mga baka, daghan siyang kanding, daghan siyang mga hayop. Unya kay daghan man siyang mga hayop, kinahanglan na siya mga daghan nga mga magbalantay karabahante, daghan siyang mga saok. Kinahanglan dako-dako ang iyahang yuta kay mao man ay pasibsiban sa iyahang mga karnero. Mao nay timailhan kaniadto sa usa ka dato, unya si Job, dato nga tao. Naa siya mga anak. Pero gisultian kita nga bisan pa man dato si Job, kanunay siyang mahadlokon sa Ginoo. Adlaw o gabi nagaampo siya. So posible sa usa ka tawo nga dato siya apan suod siya sa Ginoo. Gipakitaan kita ni ana sa kinabuhi ni Job. Ug nalingkamot si Job nga dili siya makalapas sa kasubuan sa Dios. Pero unsa may nahitabo kang Job? Hinay-hinay gibalitaan siya nga ang iyang mga katigayunan nangahanaw. Na ay nasunog, na ay nalinugan, ug ang pait pagyud ang iyahang mga anak na ngamatay usab. Wa na siya katigayunan pati ang iyahang kalipay mga anak nawa kaniya. Ug lain pa, dugang pa. Si Job nataktan og sakit nga sangla. Nga niadtong panahon ni Job, walay tambal ni anang sangla. Nya lain ba yan ang sangla kay hinay-hinayon kag hilis. Ut-uton ang tanan nimong mga tumoy, kani imuhang mga kamot, imuhang bilog, imong dunggan. Maghinay-hinay nagkahilis, unya magsigig duga. Unya ang mga tao, ang mutanaw ni mo luoron nimo. Mauna mo palayo sila nimo. Unya kung na kay sangla, duhang kabuok ang imuhang gibati nga kasakitan, pisikal nga kasakit tungod sa imuhang sakit. O psychological usab kay ang mga tao mulihay nimo, mupalayo nimo. Mao na nga si Job, gipanghimaraot siya, giingnan siya sa iyahang mga higala. Ug labi na yun sa iyang asawa, mingon nga mauna ang imuhang nahiaguman sa pagsigi nimo, ampo-ampo o pagsimba-simba ni anang Dios nga di makaluwas nimo. Ang Dios sa Israel, tungluha siya, kaya wa siya nakatabang nimo. Una-una ang imuhang Dios nga imong gituuhan, ipatunglo na hinuon nimo tungod sa imuhang nahiaguman. Pero unsa may gibati ni Job, unsa may iyang gihimo, iya habang italikdan ang Dios, iya bang ipanghimaraot ang Dios, iya bang gitulisok ang Dios, iya bang gitunglo ang Dios? Wala. Miingon siya, hubo ako nga nagikan sa taguangkan sa akong ginahan. O hubo ako nga mubalik. Ang Ginoo naghatag, ang Ginoo nagbawi. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Naked I came forth from my mother's womb, and naked shall I go back. The Lord gives, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Makapanglimbawon sa balhibo. Ang kalawom sa espiritualidad ni Job. Nga gihatagan siya katigayunan, iyang gigamit sa pagpasalamat o pagdaig sa Dios. Gibawi kaniya ang katigayunan apil ang iyang mga anak. Gidaig gihapon niya ang Dios. Kana nga espiritualidad, lawom kay na ba? Ambot ko makapuyo ba ko ni anak? Kung hinay-hinayag kuha ako mga hinigugma sa kinabuhi, ambot lang makadayag paghapon ko ana sa Ginoo.
Natural atong bation nga mangluod ta. Natural atong bation nga muundang tatampo. Pero si Job dili. Mao nay poverty in the spirit. Mao nay giingon diri sa Biblia nga blessed are the poor, for theirs is the kingdom of heaven. Tungod kay si Job bisag dato kaayo, wala siya nagdepende ni ana, kung dili kabyon gihapon siya sa Ginoo. Unya usa pa nganong miingon usab si Jesus nga bulahan ang mga kabos. Tungod kay ang mga kabos, ang literal nga mga kabos, wa sila'y laing isaligan. Kay magsalig ba rin sila bahandi, kabos gani. Magsalig ba rin sa ilang mga kaila din ha, mga padrino-padrina. Nawa gani sa lay koneksyon. Wa sila'y laing sangpiton, wa sila'y laing saligan, gawas lamang sa Dios. Gawas pa sa diyang mingon ng Ginoo nga bulahan ang mga kabos. Ang kanabitang freedom of the spirit, kanang kalibre sa ilahang espiritu. Naa niya ang mga kabos. Gawas nun kaayo. Nga matulog sila sa payag, bisag dili itrangka, di sila mahadlok. Pero kita, kung kita nga adunahan, mahadlok ka, di matrangkahan, di madubulak. Pero ang mga kabos, bisag asa sila matulog, pwede, kay wa sila'y kahadlukan. Kana mismo ba? Kanang freedom of the spirit, liberality, naa nila. Kay di sila mahadlok nga na mawa nila kay kung sa may mawabot nila. Nawa sila ilaing kisaligan, gawas ang Dios lamang. Mao na itong kabuoto ng pangayoon nato sa Ginoo nga makabaton kita niya ang espiritu sa pagkakabos, poverty in the spirit. Nga wa tay laing bahandi nga gigunitan mao lamang ang Dios. Kung naato'y santo, kung di ko wako na sayop, si Giulio Frassati, Italian, mingon siya, if God is with you, you can never be poor. But if God is not within you, you can never be rich. Kung naginaot kita, nga wa tay laing masakmit dinhi sa kalibutan ng katigayunan, treasure, gawas lamang sa pag-angkon o pagkampot sa Dios.